gabi sa tanan. Dito maglangay direta sa Book of John chapter 9. John chapter 9 verse 1. Kung nakakita na mo, baro balik para atong basahon pag dispitar sa pulong sa Ginoo. Yeah, dungano na to sa pagbasa. John chapter 9 verse number 1. Tanaw mo? Okay, ready, go. And as Jesus passed by, he saw a man which was blind from his birth. Let us pray. Heavenly Father, salamat, Lord, sa gabi Salamat sa imong kaayo, gitsang kinabuhi. Una isatanan, Lord, pasayloa kami sa mong mga kalapasan, nga mong nabuhat niya kanimo. Please cleanse us, Lord God, by the precious blood of Christ. Namahin kaming kami karun, Lord, sa pagpaminaw sa imong pulong karun. Og ako direge noo, ngayon ang signboard karon nga mawali sa imong pulong. I pray Lord nga ikaw makahimo na akong empty nga dili akong knowledge, dili akong kaibalo Ginoo nga may magpatigbabaw karon kundi mo ra Lord nga gikan d'ya, pinagi sa Holy Spirit nga magay dere kana ako Ginoo. And we pray Lord nga matag usa ka kana mo nga abli among kasikasan gunahon na karon ug ma pod Ginoo para ma sa imong pulong karon sa main service Ginoo nga matag usa nga willing magkatun di sa mong pulong, Lord. Amo ito gyan tanan di kanimo karong gabi una, sa nga'y kis Jesus, nga mabugtong manaluwas. Amen. Okay, mga lingkod. Karong diri na ata sa John chapter 9, no? verse number 1 nga, sa dihang ni Agi si Kristo, nakakita siya og usa ka blind man. Blind siya, gikan pagyod sa iyang pagpanganak, pagyod niya. So, naay plano ang ginoo sa iyang kinabuhi. Pero atong kwanon karon kung kita ka, no? kung moagi ka si Kristo sa atong kinabuhi ba? When Jesus passed by, kinsa kahata. So sa aku ako ni nakuanan, ah, na, ah, family altar man ni namo, and then mo nang gidil pun sa ginoo po na ko ba? Na ini upat kataw lang atong hisgutan karon sa kaning chapter 9. Kung si Kristo, muagi si Kristo sa atong kinabuhi, mo, kwan si Kristo ba nga, mao na magid ang sign uh, pero makuan gid nato ba ang pulong magid sa Ginoo no mao man na ang ilhanan nga si Kristo, nakikita si Kristo nato ni labay si Kristo nato or naay ay Christian nga mang-invite nato na, na Kristohanon nga makita nato ba lahi gid lagi ni siya tawhana no kita sa una makakuan magi maka differentiate magid sa una karon kung si Kristo moagi kinsa ka ta number one, Kita bakaha ang poor blind man? Nga, giingon sa verse number 6. When he had thus uh, spoken, si Kristo ha, his path on the ground, and made clay of the spittle, and he anointed the eyes of the blind man with the clay. So, ang gibuhat ni Kristo sa blind man, ning duol jud siya, og naghimo siya clay, pinagi sa laway, niyang gipahid sa iyang mata. Pero kita ka ito, iyo, di ko ganahan na, pero blind man man siya, wala siya mabuhat. Para niya, unsay mabuhat sa tao niya, basta makakita lang siya, iyang buhaton, iyang dawaton. Kaning blind man, ngano'ng nung nindool ka ha, si Kristo niya. Para na to, sa verse number 7, atong tiwasan sa, and said unto him, Go, wash in the pool of Siloam, which is by interpretation sent. He went his way thereof and washed and came seeing. So sa dihang ning obey siya, ning tuman siya sa giingon ni Kristo, og siya nakakita. Ato makuwan ba, ang poor blind man sa dihang ning pass by si Kristo, ikaw ba ang poor blind man karon nga ning believe og ning go? Kay kung wala siya ning believe ni Kristo, dili siya mo go dito sa pool of Siloam. Di siya mo kung wala siya ni believe ni Kristo. Ang poor blind man, mga na to, masimbolize na to, nga believer gin siya, ni believe siya, bisan wala siya kakita sa iyang dalan. Ning walk by faith siya because he believe nga maogin ang Kristo, nga maoni ang muayo nako muadto ko ng dapita kay para makakita ko. Kita sa dihang ning agi si Kristo sa atong kinabuhi. Sama bata sa poor blind man? Sama bata sa kaning poor blind man nga ning walk by faith o ning believe siya o ning go siya? Kita ba na? When Jesus passed by, number two, kita ba ang the poor neighbors? Unsa man ang poor neighbors diri? Atos ang pasahon, verse number eight, antud sa thirteen. The neighbors therefore, and they which before had seen him, that he was blind, said, Is not this he that sat and beg, na makita nila ang negative ra ba di ba mao man siya nga ang naglingkod karon nagbarog na lagi niya nakakita di ba buta man siya gikan sa iyang pagpanganak niya verse number 9 some said this is he others said he is like him but he said i am he Nag-doubt pa sila kan mao ba kanino siya ang blind man no di ba kisa man gud ni agi dre si Kristo man tumamo niya Number 10, Therefore said they unto him, How were thine eyes opened? So nangutana, He answered and said, A man that is called Jesus made clay and anointed mine eyes and said unto me, Go to the pool of Siloam and wash. And I went and washed and I received sight. So ang kaning poor blind man, dili lang kay siya believer, dili lang kay siya ning walk by faith, dili lang kay siya naayo siya, kundi himo po siyang mushare sa pulong sa Ginoo. himo siyang witness, nahimo siyang kanang living nga miracle nga nakita gid niya og nakakita jud siya mismo sa verse number 12. Then said they unto him, "Where is he?" He said, "I know not." Wala siya kabalo. Pero ang mga neighbor ka ba mo sa sa verse 13? They brought to the Pharisee him that aforetime was blind. Ikaw ba ang neighbor karon nga nag-walk by sight? Nga nung naka-walk by sight man sila, kay ilang gidala dito sa parisi. Wala nila pangitaa si Kristo. Ningon to sila, kisa mo na si Kristo, ato na pangitao na. Kung ning walk by faith pa sila, ilang gipapangita si Kristo. Pero ilang gilid hinoon dito sa mga parisi, nga which is blind sila in spiritual side. Brought to the parisi ng blind o ang kani mga neighbors dere, of course blind put sila, blind spiritually. Ganon man, because ilang gilid dito sa blind po ng person. Pero ang nakakita ng poor blind man ni believe ni walk nagpangita siya kang Kristo. Pero ang naka alaot lang kay ang ning guide niya pagkauman is ang mga blind man po. Ikatulo, e kita ba ang mga parisi? Nga naman, ang mga parisi, gingon diri sa verse 13, ato balikon, they brought to the parisi him that a time was blind and it was the Sabbath day when Jesus made the clay and opened his eyes. Verse number 15, Then again, the Pharisee also asked him who he had received his sight. He said unto them, He put clay upon my eyes, and I wash, and do see. Kuha na po share na po sa iyong testimony. Therefore said some of the Pharisees, This man is not of God. <laughs> because he keepeth not the Sabbath day. Others said, How can a man that is a sinner do such miracles. And there was a division among them. Verse 17, They say unto the blind man, Again, what sayest thou of him? That he hath opened thine eyes? He said, He is a prophet. Ang parisidri, nagrepresent siya nga nindinay siya kang Kristo. Dili siya ginoo. Kaya naman, nagbuhat siya milagro on the Sabbath day. Kisang nag-ingon, ang blind man nga mao ang parisi. Nga gi, dala dito ang poor blind man nga nakakita na, pero wala agad siya. Kana ba wala na usap mo ba? So, ang nag ayo din ako, one only dito di, ay, pero sagdi lang, basta nakakita lang ko. Pero ang iyang kwan ba nga, nimbilib siya kang Kristo kay, ang na-experience niya nga miracle is, dili, dili mawagtang niya na experience niya mismo sa iyang kinabuhi nga gikan sa iyang pagkabata hantud sa iyang pagkatiguan nga nakakita siya wala nagbali kung unsay giingon sa iyang mga neighbors asa gilid siya sa iyang mga neighbors nga nagwalk by sight o wala siya nito -o sa mga parisi nga which is the blind nga ning reject pod diha kang Kristo nga mao ang mga blind nga ning lead og mga blind asa kana kaupat kung si Kristo mo agi kita kinsa ka tano ikaw pat kita baka ha, ang iyang parents unsa man iyang parents sa verse 18 but the Jews did not believe mga butag concerning him nga katong nakakita that he had been blind and received his sight ay nagpabuta-buta ra si para tapok ni si Kristo ba pero until they called the parents of him That had received his sight, nineteen, and they asked them, saying, "Is this your son? Who say was born blind? How then that he now see?" Pero unsay ginon sa yung parents sa verse twenty, his parents answered them and said, "We know that this is our son, and that he was born blind." So nimbarog, Barug ni kung witness ang iyang ginikanan nga blind it siya, verse twenty one. but by what means he now see it we know not or who hath opened his eyes we know not he is of age as him he shall speak of himself <laughs> so tungod sa kahadlok sa iyang parents pangutan ato ah, ninyo tiguang naman to kita baka ang parents po aning itabua, or kaning sitwasyon kita baka ha? ang parents po nga mahadlok unta Instead, mo ingon ta, oh, kabaw ko anak na nako. Niingon man siya nako, eh, possibly po ba siya ingna yung anak po, no? Ang parents. Niingon siya nako, si Kristo maoy nag-ayo niya. So, ni-believe ko niya, pero ang giingon sa parents, pangutana siya. Tungod sa verse 22, the word spake his parents because they feared the Jews. For the Jews have agreed already that if any man did confess that he was Christ, he should be put out of the synagogue. Pero kita ni, basin maliwat pa po sa parents ba? Nga nahadlok po ta, nga itakwil ta. Unsay kasulti sa mga tao na to, kumutuo ta dia kang Kristo. Ah, pababay Bible ka dia si Basimba ka diha, mag-share-share ka sa pulong sa ginoo. Unsa na lang kinabuhi? Mo nang na sa parents ba? Unsa na lang atong kinabuhi kung matakwil ta diri sa synagogue. Pero karon okay ra man no. Mga di mo simba, di mo basag Bible, di mo ampo sa Ginoo, samot na pagyud, di makig fellowship sa iyang mga fellow kistuhanon, basin kita pod ang parents. Nga nahadlok ta unsa ikasulti sa mga tao diri nato. Nahadlok ta nga dili ta i-accept nila sa ilang standard because ni barog sa usa ka tawo nga ning buhat og milagro sa usa ka tawo nga ning sakripisyo para nato kita ba kaha ang poor blind man nga bisan wala ta kakita physically nakakita ta spiritually ning walk by faith ta ning believe ta og ning follow ta ni Kristo. kita ba kaha Basin kita ang neighbors nga walk by sight. Sa dihang ni walk by sight sila, wa sila ni walk by faith, padong ni Kristo, ni padulong sila dito sa mga leader nga blind. Nga mga leader nga blind, or basin kita gid ang blind gid nga mga leader, magiyata og mga tao, padong sa kadautan, dili padong sa dalan, nga gi para sa ginoo nato. Nga makita po nato diri, kita bakaha ang mga parents. Fearful baka ta nga magigatubang sa mga tao. Instead nga atong iproclaim, proclaim atong i-preach, kinsa ang nagluwas nato kinsa ang nagpakita nato to. Once was, I was blind, karon nakakita ko kay tungod ni Kristo. Or base nagpabuta buta ko, di ko kita, bita, joke na to. <laughs> Mala makuan ba sa atong kinabuhi? Makita ba ka si Kristo sa atong kinabuhi? Makakita ba ka ang mga blind man? Makakuan sa'yo, maka, makaaninag naman ko, marag naikis yun. Or basin, ningit-ngit magsamot noon. Kaya nakita ang testimony na to. Basin ba ba, ray, ba? May proclaim nga luwas pero ang binuhatan. So kwahe kayo. Pangyawanon kayo. Dili, kristohanon nga gawi. Verse 24 unto sa 34. gingon sa blind man dere. Then again called they the man that was blind and said unto him, Give God the praise. We know that this man is a sinner. Kuya, no? He answered and said, Ang mga niya sa verse 24, na ni. He answered and said, Whether he be a sinner or no, I know not. One thing I know. that whereas I was blind, now I see. Mao na ko na kamu kamo sige mo ingon nga dili siya ginoo, sige mo ingon nga bawal magmilagro sa Sabbath day, nakakita ba ko sa inyong gibuhat? Sa kadugay na ko nga wala ko nakakita, sa kadugay na ko nga naa ko sa sinagog, kaya ako kong papa, akong mama, naadri sa sinagog, hadlok, itakwil, hantod karong wako kakita. Pero sa dihang kaning tawhana nga inyong giingnan, nga sinner wa koy paki kung sinner siya karon akong ingon ninyo sa una buta ko karon nakakita na mao na ang importante they said to him again what did he to thee how open he thine eyes he answered them i have told you already and ye did not hear wherefore would ye hear it again <laughs> will ye also be his disciples? Nangagni na noon siya noon. Sa tungod sa iyang na-experience, blind siya sa una, karoon nakakita siya. Hasta ang blind nga leader, iyang giagni. Grabe kay isog no, di na liwat sa parents. Kaya wa na ka-experience ang parents niya. Siya mismo na experience niya nga unsa kaayo ang iyang kinabuhi sa dengi ayo siya kang Kristo. Then they revived him and said, "Thou art his disciple." But We are Moses' disciples. Kuya, okay, no? Ang mga parisis, kuya, kay mga blind men, nagkinabuhi sa una. Wala, nagkinabuhi, padong forward. Padong sila, backward sila. We know that God spake unto Moses, as for this fellow, we know not from whence he is. The man answered and said unto them, Why her herein is a marvelous thing, that ye know not from whence he is and yet he had opened mine eyes now we know that god heareth not sinners but if any man be a worshipper of god and do it his will him he heareth since the world began was it not heard that any man opened the eyes of one that was born blind So wala pa gid sa history gingon diri you no. Know? Since the world began. 33 If this man were not of God, he could do nothing. Verse 34 They answered and said unto him, So tungod sa ilang pagka blind, thou was altogether born in sins and dost thou teach us? And they cast him out. Tungod sa ilang pagka self-righteous, tungod sa ilang pagka blind man, spiritually, wala nila dawata kung kinsagit si Kristo na mao ang future nga king, future nga savior pero ang ilaha, ang blind man, barugid sila silang pagka-blind. Ganahan pagid sila mulid o mga blind pod nga padulong dito sa kadautan. Pero kita baka ang blind man, no? Sa dihang ni Agis, si Kristo, nakita yung pagtuo, gihil kaniya. Sa dihang na Kakita na ang blind man, ningwali siya sa pulong sa Ginoo, wala siya na hadlok sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Nakita gid sa mga tao nga buta siya sa una, nakakita na siya karon ug iyang gi ang iyang experience diha sa Ginoo. Pero ang blind man nga mao ang mga parisis, blind sila spiritually, wala nila dawata si Kristo sa ilang kinabuhi. I hope kita mau moagi si Kristo. I hope kita ang blind man nga mo walk by faith, mo believe ni Kristo og mo share sa atong na experience dia kang Kristo. Ang blind man, he is no longer a poor blind man. He can now see physically og spiritually. Hope kita dili man ta blind physically no. Pero I hope dili pud ta blind spiritually. Makakita ta sa panahanlan sa uban, makita sa mga tao nga buta, nga nakakita na gud ta, nga mulid ta nila dito, padulong sa kayuhan, dito sa tiilan ni Kristo. Na ako'y shortcomings, na atatanan, dili ta exempted na I-pray na to, matag-usa na to, nga dita magpabuta-buta. So, salamat. Magampo ta. Kamahan nga langit nun. Salamat, Lord, sa gabi on. Salamat sa experience Ginoo you know, sa poor blind man. Nga nakita siya physically, nakita siya spiritually, Lord. Nga we pray, Lord, nga sa diyang mo gid ka sa mong kinabuhi. Hangupon ka namo, Lord. Salamatan ka namo. Asa grateful nga mga anak nimo, Lord, nga mo share kami sa imong pulong. And I pray God, Lord, nga matag-usa ka namo nga mong kinabuhi nga makita gid ka ang, kin ang karakter ni Kristo nga makita kayo sa mga katawahan, Lord. Tabangi kami, nga kami usaka makasalat lamang, kabawag ka sa mong frame, Lord. I-pray e, you ino know, nga, matag-usaka namo, nga magkinabuhik yun o yun dahil sa mga kabuton. and repay nilang may mong kawang, ay mga pulong dira sa pulpit labi sa leading sa mong pastor, Lord. Nga kabaw mo, nga wala siya ning lead, padung dito sa kadautan. Tabangi kami, nga nai kami mga obedient, kakasing-kasing, ug na kami gugma good, sa pagbuhat sa imong buhaton. Tabangi kami nga imong pagtuo gyud mahimong gamiton sa imong kinabuhi. Bisan sa mga challenges sa imong kinabuhi, Lord. Tabangi kami, pinumdumi kami, nagi sa Holy Spirit, mo guide ka na mo. sa imong kinabuhi nga mahimo kami example gyud. sa imong kinabuhi nga naay Christ-like character gyud. Mito gyantanan di kanimo sa nabiling nga mga oras pagwali ni Pastor nga abli mong kasing-kasing na po sa pagdawat sa imong pulong. Kahintahan pa salamatan na gampo sa ngayon kay Jesus ng mga bugtong mga Amen.